Maayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo nga naata maskig nag-ulan ganina. Ganina raman to ng ulan. Walay makapugong nato sa pag-gather, no? Pag-ani sa simbahan to gather to worship the Lord together with our mga kaigsuunan, babae ug lalaki, and to right now to hear from the word of God. Amen. Manindog tang tanan. Doon na kay Biblia, abrihi din ha sa 1 Corinthians chapter 12. Sugod ta sa verse 4 hangtod sa 11. 1 Corinthians chapter 12. Sugod ta sa verse 4 hangtod sa 11. Okay, are you ready? Tulura kabok ang nadunggan. Are you ready? Salamat sa Ginoo. Andam ta. Okay, basahon na to ang pulong sa Ginoo sa 1 Corinthians chapter 12 verse 4 to 11. Let's go. There are different kinds of gifts, but the same Spirit distributes them. There are different kinds of service, but the same Lord. There are different kinds of working, but in all of them and in everyone, it is the same God at work. Now, to each one, the manifestation of the Spirit is given for the common good. To one there is given through the Spirit a message of wisdom, to another a message of knowledge by means of the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another gifts of healing by that one Spirit, to another miraculous powers, to another prophecy, to another distinguishing between spirits, to another speaking in different kinds of tongues, and to still another the interpretation of tongues. All these are the work of one and the same Spirit, and He distributes them to each one just as He determines. Mag-ampo ta. Ginoo, daghan kaayong salamat. Lord, we believe You are in this place. Lord, kaya nag-iyon kasi mong pulong, duha o tulo, tapok Ginoo sa imong ngalan anaa ka Lord sa taliwala. Salamat Ginoo as we are open Lord to your word tonight Ginoo nga amo ang pagadawaton. Let there be increase in our faith Lord God. Let there be Ginoo spiritual understanding Lord God. Lord nga masabtan namo madawat Ginoo sa kinasuluran sa mong kasing-kasing Lord ug duna kay pagpadayag sa matag usa namo karong gabi una. Salamat Lord, ikaw mag-bless imong pulong tonight Ginoo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Mangkapanglingkod na mo. Welcome sa tong third service tonight. Salamat sa Ginoo. For this month, naagihapon ta sa ato ang theme. Unsa matong theme this month? Knowing the Holy Spirit, pag-ila sa balaang espiritu. Importante kaayo nga dugang pa nato mailhan ang Dios sa persona sa Holy Spirit. Amen ba? No, let's have a short review. No, sa first Sunday naghisguta kinsa ang Holy Spirit. No, ang Holy Spirit dili unsa kun dili kinsa because He is a person. Sama sa imong tapad karon, no? It's a person, no? Mo na sa ang Holy Spirit persona siya. Ang atong Dios isa nga dunay tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, ang Balaang Espiritu Santo, no? Ug ang Holy Spirit, He is not less than the Father, He is not less than the Son, He is God. Amen ba? Dili na nato i-sabton sa toong logic mind, mahitungod sa Dios kay Dios man siya, gamhanan man siya. All we need to do is to worship the Lord. All we need to do is to adore Him of who He is. Sa ikaduha nga Sunday, unsa tong gisgutan? Nagisgutan mahitungod sa the works of the Holy Spirit, ang iyang role, ang iyang pagpamuhat. No, unsa may trabaho sa Holy Spirit. And we know that the Holy Spirit is the enabling power inside of us, inside of you. He is the one that causes you to be born again. Kinahanglan makabalok ana, dili ang relihiyon, dili ang ang pagkatao pag-usab, no, being born again, it's not about
kanang nag-usab ka og relihiyon. It's not about ning balhin ka og lain nga simbahan. Dili na mo. Ang pagka-born again is caused by the Holy Spirit. Oh, siya ang nagapanglihok sa matag usa nato ka kinabuhi. Ug siya ang nagapanglihok kan sa atong kinabuhi karon nga makahimo ta sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. No, we understand that the Holy Spirit convicts us of our sins. He does not condemn us, but He convicts us of our sins that leads us into repentance. Oh, amen ba? Oh, the Holy Spirit, He baptizes us. Siya ang nagbautismo kanato nga mahimo tang kanang matawo dinha sa pag-serve sa Ginoo, to do the ministry. Siya ang nag-empower nato. No, ang Holy Spirit, muna trabaho sa Holy Spirit. Last Sunday, diri ba ka last Sunday? Unsa atong gisgutan last Sunday? The fruit of the Spirit. Oh, unsa man ang fruit of the Holy Spirit? Unsa to? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, self-control. Oh? Nakabunga ba ka karong si Manaha? Ha? Salamat sa ning tuwag og amen. No, kanang nadugangan ba ka ang imong bunga? Sa una, kanang gamay ra kay to dili pa gyud ka kapasensya. Wala pa kay kalinaw sa unahuna. But salamat sa Ginoo nga ning bunga na ka. That is the work of the Holy Spirit sa atong matag usa ka kinabuhi. Amen ba? Oh? And tonight maghisgot ta mahitungod og the gifts of the Holy Spirit. For those of you who are taking notes, no, nindot kaayo mag-take notes, importante kaayo so that you can review, nimo ma-go through balik ang imong notes ug makatuna nimo balik ang unsa imong nadunggan karong gabi una. So, maghisgot ta tonight of the gifts of the Holy Spirit, mga gasa sa balaang espiritu. Ing na gifts, kinsa ganahan mo dawat og regalo. Hapit na ra bang Pasko, no? Oh, hapit ng Pasko, ganahan kay ta. Always na nag-atang og pinaskuhan. Pero ang pangutana, naghatag ba pud tag pinaskuhan? Oh, but tonight, the Holy Spirit will give us the gift of the Holy Spirit. Okay. Oh, so what we are going to learn karong gabi una are mostly for our knowledge and information so that we will not be like ignorante nga mga Kristohanon nga wala ka kabaloon sa ang gasa sa Holy Spirit. And importante kaayo nga makabaluta para mahimo tang abri. No, mahimo tang open sa gasa, sa mga gasa sa balaang espiritu aron mahimo kang mo-desire ka. Sa imong kaugalingon, mag-desire ka. No, gikan ana sa Ginoo ug maggamit ka for the glory and purpose of God sa iyong kinabuhi. Amen? No, the gifts of the Holy Spirit are unique skills and abilities nga gihatag sa Holy Spirit ngadto sa mga matinud-anon niya nga mga disciples. Disciple ba ka ni Jesus? Oh? No? Mga unique skills and abilities niya nga gihatag sa Holy Spirit. Oh, sa iya mga faithful disciples to serve God for the common benefit of His people, the church. Kani nga mga gasa nga itong paghisgutan, gihatag niya sa Holy Spirit para sa benepisyo nimo og nako, para sa benepisyo sa iyahang church, which is ikaw ug ako. No, ikaw ug ako ang gihisgutan diri sa pulong sa Ginoo. Alright, dunay tulo ka book classification sa gasa sa Holy Spirit. Oh, una nga classification gitawag og revelation, na gift of revelation sa pagpadayag. Kini nga gift of revelation na dinhi nasakop ang gift of wisdom, no? There's a word of wisdom, word of knowledge, and discernment of spirits. Mo na gi-enumerate na kaganina sa atong gibasa sa 1 Corinthians chapter 12. No, atong gibasa kaganina. So, kining tulo, no, kaning word of wisdom, word of knowledge, discernment of spirits, na-classify ni siya sa gift of revelation. No? Ikaduha nga classification kining gift of power, gasa sa gahom.
Og naa dinhi ang gift of faith na sa pagtuo, gift of healing, no? And miracles. Mo ni siya. The same gihapon sa gibasa nato ganina sa 1 Corinthians. And the third classification is kining inspirational gift. No, gasa sa pag-inspire. Unsa na mag-inspire? Nagdasig, no? Naghatag og kadasig, nag-inspire, no? Pinaagi din sa words. Na dinhi ilalom ani ang gift of prophecy, no? Kanang pagpropesiya, gift of tongues, no? Pagsulti og kanang pinulungan, lain-lain nga pinulungan, og interpretation of tongues. No? So, importante kay ikaw nga Kristohanon, kung first time pa nimo nakadungog ni nga klase sa pagpanudlo, importante kaayo nga maminaw ka. Importante kaayo because kanang dunay dako kaayo nga potential, no? Dunay dako kaayong posibilidad nga mamuhat ka pinaagi ani nga mga gasa. Gusto ba ka ana? Salamat sa ning amen. Dunay pagtuo. All right. Anhita sa una nga classification, the gifts of revelation. Ina revelation. Pagpadayag. Una, kaning word of wisdom. Pulong sa, unsa nang wisdom? Kaalam. Kinsay na kinahanglan og kaalam? Yes. Importante kaayo. Nindot kaayo nga makabaton ta og kaalam. Og dili lang basta-basta nga kaalam kunili kaalam nga gikan sa Dios. Importante kaayo na the gift to make choices and give leadership and edge. Ang matag usa nato kanunay gyud tang dunay himuon nga pagpili baya matag adlaw. No? We always make choices from kan gagmay nga pagpili ngadto sa dako nga pagpili, mga desisyon nga pagabuhaton. Nagkinahanglan ta og kaalam. Nagkinahanglan ba ka? Nga dili ka makapili ba sa dautan? Dili ka makapili sa kanang bitong at in the end paghimo nimo ani nga pagpili, ani nga choice, nga desisyon, at in the end di ay mahay di ay ka. Dili ta gusto ana. Kinahanglan ta sa kaalam nga gikan sa Dios. Sa Exodus chapter 18 verse 14 to 27. Exodus 18 14 to 27. Isulat lang na siya. Dili na nato basahon. Kanang passage din hi. It was the time nga si Moses, no? Kailan mong Moses? Si Moses nga leader sa whole Israel. Dunay from morning hantod sa pagkangit-ngit, kanunay na siyang nag-atubang og dunay siya husayon ba? Mura siya glupon ba sa kanang barangay bitaw nga dunay kaso na naisumbong ning isa din ang isa po din pirmi lang siya nag-atubang ana everyday sa kadaghan hundreds of thousands sa mga tao sa Israel nga iyahang gilid. Muna iyang trabaho and then one time nag-visit sa iyahang father-in-law nga si Jethro. Yung father-in-law nga si Jethro. Og nakakita sa iyahang trabaho nga very tedious. Hago kayo, kapoy kayo. Og naingon iyang father-in-law nga dili ni magsilbi Moses, dili kapuyan ka ani. Mahurot imong energy ani nga style. Og dili ka katrabaho sa uban pa nga dapat nimong trabahoan. That's why si Moses gihatagan siya sa Ginoo og word of wisdom pinaagi sa iyang father-in-law. No? The word of wisdom was mag-appoint siya og mga leaders. Mag-appoint siya og mga leaders sa katawhan aron maoy mo in charge ani nga grupo. No, mura og kanang network. No? Mura og G12 nga system. No, aron maoy moatiman ani unsa mga concerns ani nga grupo, unsa mga concerns ani. So dunay kaalam nga gihatag sa Ginoo. Sa kang Moses pinaagi sa iyang father-in-law. Kabalo ka, wisdom directs. Ang kaalam maghatag og direksyon. No? Ang kaalam maghatag nimo, magtudlo nimo unsay imuhang kinahanglang buhaton. No? Ang kaalam, it lets you know the most effective way to accomplish a task. Muna ang kaalam.
Nag-ingon ang Ecclesiastes chapter 10, verse 10. No? Ecclesiastes 10 sa New King James Version ng India. If the axe is dull and one does not sharpen the edge, then he must use more strength. But wisdom brings success. Unsa nang axe? Unsa na? Atsa. Oh, kisa pa nagamit pag atsa din he. Oh, or ano na lang sundang, very familiar siguro kay ta. Kung magbugha bitaw ka og kahoy, kung ang imong sundang habol, iba hago man, kapoy man, the more strength nga imong i-exert kay ngano man. Habol man imong sundang. Oh, but kung imong sundang hait, kasara ng bunal, nahiwa na dayon. Parehara gihapon ana ang kaalam. No? Kung dunay kaalam, dili na mag-exert og daghan pang kahago. Huh? That is why atong i-desire ang kaalam nga gikan sa Ginoo. Amen ba? Huh? It means working under the complete direction of the Holy Spirit to avoid fatigue. No? Nindot kaayo nga kanang mamuhat ta, magkinabuhi ta under the guidance, under the wisdom of the Holy Spirit. Aron, dili, taon saan ang fatigue? Kakapoy. No? Kakapoy sa kinabuhi. Kahasol. No? Gusto ta nga daghan mo accomplish. Na importante kaayo, the gift of wisdom, the word of wisdom. Dunay gamiton sa Ginoo ani magapamuhat. No, mostly sa mga leaders or sa mga pastors, ang Ginoo maghatag og word of wisdom ug ipadayag ngadto sa isa ka tawo. Minsan gihatagan ko word of wisdom sa Ginoo. Muni imong buhaton. O that is why nindot kaayo ta mangayo og counsel sa ato ang mga leaders because ang Ginoo naghatag nila kaalam. Amen? Next, number 2. Under the gifts of revelation, word of knowledge. Pulong din sa kahibalo. Ingna knowledge. Oh, the word of wisdom is directional, while the word of knowledge is informative. No, ang word of wisdom is maghatag nimo og direction, mag-guide nimo, mag-move nimo into action. The word of knowledge is maghatag nimo og information, kahibalo. Oh, maghatag nimong kahibalo. The gift to comprehensively understand a spiritual issue or circumstances. O, kanang maghatag og kanang pagsabot ba? Daghan kay mga butang wala ta kasabot. Especially din sa mga espirituhanong mga butang. Daghan kaayo, that's why nagkinahanglan ta sa gasa sa Holy Spirit nga mahimo tang makasabot sa mga butang. 2 Kings chapter 6 verse 8 to 13. Ikaduhang mga hari, kapitulo 6 bersikulo 8 ngadto sa 13. Kini nga panghitabo na the prophet Elisha, no, propeta nga gitawag si Elisha, knew each move of King Aram, and for this reason he was able to inform the king of Israel, preventing the ambush that had been prepared for him. Kaning panghitabo din sa 2 Kings, dunay kontra sa nasod sa Israel, kini si Haring Aram. Doon na sila'y nagplano ni siya nga i-ambush ang mga kasundaluhan sa Israel, mo atake, magsabot ni sila, okay, mo niya itong buhaton, kay kontra man sila. But every time, nga doon na sila'y plano, mabulabog. Kay, kini si Prophet Elisha, hatagan siya og word of knowledge sa Ginoo. Ipahibalo sa Ginoo, i-reveal sa Ginoo ang plano ni King Aram ngadto niya. And then si Elisha musulti dito sa hari sa Israel. Dayon ma-avoid na dayon ang mao nga panghitabo, makalikay, makasagang. No, so ingon si Haring Aram siya nga kinsa may espiya nako diri sa akong gingharian. Nganong sige magkabulabog ang ako ang plano. And then dunay ning sumbong. Ay, si Kuan manggod, si prophet kanang Eliseo, Elisha, kay kabalo manggod siya.
Dayon iyang isulti dito sa hari sa Israel, mao na ang resulta nga ang plano nato kanang dili mahimong malampuson. No? Grabe kay ang pagpamuhat sa Holy Spirit. Musulti siya. Musulti mag-reveal, revelation, magpadayag. Oh, dili ingon nga kanang mabasa ang huna-huna. No, we cannot do that. No, kanang mabasa na ko sa inyo huna-huna. Gigutom na ba mo? Gitugna ba mo? Katulgon ba mo? No? Dili na to mahimo na. Oh, ang Holy Spirit, doon maghatag siya og gasa, gift of knowledge, kahibalo, ug para na sa benepisyo sa iyahang mga katawhan. No, dili for our own advantage, but para sa benepisyo sa mga katawhan sa Dios. Amen ba? This gift of knowledge is like a lighthouse that keeps our lives, our homes, and ministries from harm. Unsa nang lighthouse? Lighthouse, kanang mura siya tori bitaw tower, no, nga nasa baybayon, nga dunay dako kay nga suga, nga anybody nga naa sa dagat, no, sakayan, barko, makakita sila pag ngit-ngit panahon sa gabi nga pantalan din na siya, yuta na din na siya. Oh, kay na ay lighthouse. No? Kini nga gasa sama sa ingana, lighthouse. Oh, nga will keep us from harm. Pagpahibaludaan nato, pagpahibaludaan sa mga butang aron malikay ta sa kadaot. Gusto ba kaani? Amen. Salamat. Number 3, no, the gift of discernment of spirits. No, discernment of spirits, ang pag-ila sa mga espiritu. All right. This gift, no, the gift to recognize whether or not something is truly from God or and in accordance with the righteousness of God or not. Unsa maning discernment of spirit. Unsa maning gasa sa pag-ila sa lain-lain nga mga espiritu. Importante kaayo ni sa tong panahon, labi na sa tong panahon karon. Importante kaayo ni because we are already in the last days. Amen ba? Hapit na mo balik ang Ginoo. Hapit na mo balik ang Ginoo ug nag-ingon sa Matthew chapter 24, verse 4 ug verse 11 ug 12. No, nag-ingon si Jesus, "Watch out that no one deceives you." Nga walay, unsa nang deceive? Walay mo lingla, walay mo ilad nimo. Oh, pagbantay. No, and many false prophets will appear and deceive many people in the last days. Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. Sa katapusan sa kapanahunan, and we are in the last days, daghan kay nang gawas nga mga mini nga pagtulunan. Daghan kay nang gawas nga mga kanang pagtulunan bitaw nga mubira nimo bitaw sa sayop nga pamaagi nga instead of padulong sa Ginoo, paduol sa Ginoo, instead of paduol sa pulong sa Ginoo, paduol sa kamatuoran, ning layo na noon. Lahi na sukwahi na. Importante kaayo maigsoon nga makabaluta mo distinguish ani. Importante kaayo kay ang ato ang source karon sa media dili na lang baya TV o radyo. Matag usa nato is so accessible sa social media, sa YouTube, no? Sa Facebook. Daghan kaayong pwede nato mapaminawan, pwede nato malantaw nga mga pagtulunan. Dunay mga pagwali sa pulong sa Ginoo. It's very important nga makailata og kamatuoran pa ba na ang ilahang giwali? Naa pa ba na sa Biblia or wala? Kabalutan mo discern, mo ila. Kay kung dili ta kabalo, dali ra ta mailad. Kinsa na nailad na? No? Kinsa na yung mga asawa nga nailad sa ilang bana dire? Nini, amen. Nailad. Alright. No? Discernment of spirits. Ang importante kaayo.
no, nga makabaluta, makailata, whether the Spirit is from God or not. No? Importante kaayo. So these are the gifts that falls under the gifts of revelation. No? Kining wisdom, knowledge, and discernment of spirit. Next, let's go sa gifts of power. Ina power. Gifts of power. Number 1, diri, naghisgot, gifts of faith. Pagtuong. Kining gasa sa gahom, no? Gifts of power nga group is headed by the gift of faith, followed by healings and miracles. Kining tulo, no? Kining tulo kagasa. Now, these 3 manifestations of the Holy Spirit are interwoven, no, and have perfect harmony among the 3. Pagtuo, pag-ayos sa mabalatian, o milagro. Sometimes they work hand in hand. No? Kanang magkuyog ni sila, no, kaning nga gasa nga maga-work, maga-flow. Okay, ato ang katuna nun sa niya. The gift of faith, no, the gift to trust God and inspire others to trust God no matter the conditions. Kining gasa sa pagtuo, no, ang Dios nagahatag nato ani, og dunay espesyal nga kanang pagpamuhat ani, nga sa dihang namuhat ang gasa sa pagtuo, usab maka-inspire pod siya, makadasig pod siya sa uban nga ilahapong ibutang ang ilahang pagtuog pagsalig diha sa Ginoo. No? Dunay pagpamuhat ani. There is this kind of working in the Holy Spirit. No? Kaning gift of faith. Kabalo ka maigsoon, faith is required in every area of our Christian life. Sa tanang dapit, no? The great enemy of faith, unsa man? Kining pagduha-duha og kahadlok. No? Ang kaaway sa pagtuo, sa faith, mao ning pagduha-duha og kahadlok. No? In Hebrews chapter 11 verse 6, Hebrews 11:6, nag-ingon din ha. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Amen. Karon ning anhi ta dinhi, nagtapok ta dinhi, naata sa panimbahon. Kabaluta nga naa ang Dios. Amen. Nakita ba nimo ang Dios? Wala. Physically, no, physically sa to physical nga mata, wala na to makita ang Ginoo. Pero naata nagtigom ta ni simba ta. Because nagtuo ta nga naa ang Dios, na ang presensya sa Ginoo, na ipagpadayag sa pulong sa Ginoo, do na kay pagtuo. That is why nang iyon ang pulong sa Ginoo, imposible kaayo pagpahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Because anyone who comes to Him must believe that He exists. Nga naa ang Dios. Wala ka ning anhi diri because naanad na ka. No, siguro nga na siguro imong bation usahay nga naanad na ka musimba gyud kada Domingo, or kanang you are just being religious, no? But most importantly, naa ka because of your faith in God. No? Nagbuhat ka sa imong devotional because of your faith in God. Nagbasa ka sa Bible because of your faith in God. Doon na kay pagtuo. No? But kabalo ka igsoon, one day, it will not be faith anymore. Nga naman, because we will see Him face to face. Amen? Pagbalik sa Ginoo, naa na gyud, actual na gyud. Actual na gyud nga makita nato ang Dios. No? Make it your goal. Make it your goal to see your faith through the end. Amen ba? No? Ingna imong tapad, magkita unya ta sa langit igsoon. Sige. No? No? Kaya basi na ay dili na nato ikita diri sa langit sunod. Itaw. Salamat sa Ginoo sa pagtuo nga iyahang gibutang na sa matag usa nato ka kinabuhi. Faith, no? Gift of faith. God has allowed us to have all, no? God has allowed all of us to have access to Him through faith in Jesus. No? Pagtuo nato din ha kang Ginoong Jesus. Ang gasa sa pagtuo,
takes us outside our natural state and into the supernatural way of life that gives our spiritual eyes the capacity to clearly perceive the invisible. Makita ba ang di makita? Ha? Dili gan. Makita ba ang dili makita, no? Kanang to makita ang invisible di ay, no? Dili makita ang invisible. Invisible gani. Di makita. But you know what? Faith does that. No? Ang pagtuo magdala nato gikan sa natural nga kalibutan nato in the natural realm ngadto sa supernatural nga realm, ang kalibutan diha sa espiritu ug makahimo ta sa pagkakita sa mga butang nga dili makita pinaagi sa pagtuo. Amen. No? Amen. Ug makahimo ta ana pinaagi sa gasa sa pagtuo. Praise God. Amen. Next nga gasa, next nga gift. Gifts of healings. Kaning nga gasa, it is kanang revealed as plural ni siya kanang daghan, no? Plural nga form. Kay kini God's healing power to cure a person who is ill, nagmasakiton, wounded, and suffering. Daghan kayong klase-klase sa mga balatian, sa mga sakit, sa mga pag-antos. No? So, kini nga gasa, kini nga gift, this gift is mentioned nga plural, daghan, kaya nagapamuhat ni sa daghan-daghang porma sa kaayuhan. We know that sin tungod sa sala, ang curse of sickness came to mankind. No, ang kining sala, ang hinungdan sa mga balatian, it's because of sin. Ang hinungdan sa daghang mga sakit-sakit, dili lang physical, emotional, mental nga mga sakit, it's because of sin. But kabaluka, the good news is that si Jesus gibuntog na niya ng tanan. Amen? Oh, in John chapter 10 verse 10, ang misyon sa kaaway is sa paghatag og balatian to kill, steal, and destroy. But in 1 John chapter 3 verse 8, 1 Juan 3:8, Jesus came to destroy the works of the devil. Good news ba na? Oh, palakpakan na to si Jesus. Come on, kusog ang palakpak. Thank you, Lord. Jesus came to destroy the works of the devil. So, apil na ang balatian. In Isaiah chapter 61 verse 1 to 2, Isaiah 61 verse 1 to 2, gisulti din nga si Jesus had the anointing to heal the sick. Pag-ayo og mga balatian. O kini nga gasa, gipasa pud ni sa Ginoo ngadto sa iha mga disciples. Do you remember nga si Jesus, when He was here on earth, nagministry siya, nangayo siya mga balatian, right? No, mabasa na nato sa Bible, sa New Testament, ang ayo siya, tanang klase-klase sa mga balatian. And before siya ning balik sa langit, iyahang gihatagan og authority ang iyahang mga disciples to heal the sick. And hangtod karon nagahatag, nagapamuhat gihapon ang gasa sa espiritu sa pag-ayo og mga balatian. No? Have you seen mga international nga mga kaning crusades, sa mapagwali nga dunay mga gipanggamit sa Ginoo, mga tawo sa Ginoo nga sa dihang ipandong nila ilang mga kamot sa nagbalitian, dunay instant nga kaayuhan. Oh, nabito ka nang dili kalakaw dayon giampuan, nakalakaw dayon. No? Ingana, dunay nagsakit og cancer, ingana, tapos kanang a few days ana dunay nagpa-check sa doktor, naayo na siya. Kana is gasa nga dagapamuhat. No, gasa sa Holy Spirit nga gamiton ikaw ug ako. No? Sumala sa iyahang kanang as ingon sa pulong sa Ginoo, as He determines sa pagpili niya kinsa iyang hatagan sa gasa ana, no, to heal the sick. Amen? Number 3, nga gasa under the gifts of power, the gift of miracles. Kaning milagro, no, ingna miracles. No, the gift of miracles, the gift to display signs and miracles.
Oh, signs and miracles that give credibility to God's word and the gospel message. There is a narrow relationship between the gift of healings and the gift of miracles. No, gamay ra kaayo nga kanang kalainan sa gasa sa pag-ayo or kaayuhan sa mga balatian o kaning milagro. No, because kanunay ni silang magkuyog. No, sama sa kung giyon ka ganina nga dunay mga evangelists or mga pastors nga naaani mga gasa nga sa dihang ampuan nila no kanang dili makalakaw na din instantly ang mga bungol makadungog milagro na di ba? Oh, and only ang gahom sa Holy Spirit ang magapamuhat ana. Dili na siya magic. Oh? Kining gahom sa Holy Spirit dili ni magic ha. Kining magic tricks lang na siya. No? Ilad-ilad ba? Uwat-uwat ba? Oh, mo na siya ang magic, but you know what? The power of the Holy Spirit works miracles. Milagro. Dili ma-explain sa tao. Dili ma-explain sa logic, sa pagsabot, sa kaalam sa tao, only by the Holy Spirit. Amen? No? O kini nga gasa, ihatag ni niya ngadto sa iyang mga katawhan. Amen? A miracle is a supernatural act that has occurred without human intervention. No? Tungod kay kini pagpamuhat man ni sa Holy Spirit. Amen ba? All right. No? So, under the gifts of power, ano sa to? Gift of faith, healing, and miracles. Let's go sa ikatulong nga classification, the gifts of inspiration. No, inspiration. Among the gifts of inspiration, mo ni siya ang nasakop the gift of prophecy. No, the gift of tongues and the gift of interpretation of tongues. No, nga gitugutan which the Lord has permitted to be used by spoken words. Pinaagi sa pulong mo na siya. Number 1, kaning gift of prophecy. Ina prophecy. No, pagpropesiya. No, mo ni siya. The gift of prophecy is the gift to declare the message of God. Pagdeklarar, pagsulti sa mensahe sa Dios. Kabalo ka in the Old Testament, nagapamuhat ang mga prophets. No? Kato akong gisgutan ganina nga si Prophet Elisha, Prophet Elijah. No, doon ay mga propeta, mga gitawag na mga major prophets, doon ay mga minor prophets. Nga wherein, nagmagdawat sila og mensahe nga gikan sa Dios, makigsulti ang Dios gikan kanila, dandan ka nga mensahe ilang isulti ngadto sa mga katawhan sa Dios. No, sila ang speaker. Sila ang kanang messenger nagahatod og kanang mensahe nga gikan sa Ginoo. Mo na ang pagpamuhat no sa mga prophets in the old times. Ingon din ha sa Hebrews chapter 1 verse 1 to 3. Hebrews 1, 1 to 3, that Jesus came as the fulfillment. Si Jesus na abot na tao diri sa kalibutan, kay siya ang katumanan sa gipropesiya. No, in the Old Testament. Mo na siya. In 2 Peter chapter 1 verse 19 to 21. 2 Peter 1, 19 to 21. Si Apostol Pedro, naghisgot siya, mahitungod sa propesiya nga, the prophetic word is sure, sigurado. No? Kaning pulong sa pagpropesiya is sigurado na siya, dili na siya joke-joke. No? Dili na siya kanang basin, mahitabuan no. No, ang sure ang mensahe sa propesiya, and we should pay attention to it. It is a lamp in the darkness. It is not for private interpretation. Oh, dili na siya sa private nga interpretation. And it does not come through human will. Dili na siya ginabutan sa tao. Mensahe na siya nga gikan sa Dios. Prophets were inspired by the Spirit of God. Oh. Nowadays, we have gitawag og modern prophets. Dunay international nga kanang grupo sa mga katawhan sa Ginoo nga gigamit ani nga gasa.
No, gigamit ani nga gasa gani nalimot ko sa tuntuiga before the pandemic nakabisita dinhi sa atoa usa ka kanang prophet no nga nagapamuhat siya ani nga kini nga gift no og maghatag og mensahe propesiya ngadto sa mga katawhan sa Dios. So 1 Corinthians chapter 14 verse 3, Paul taught that prophecy was for edification, exhortation, and comfort. Ang pagpropesiya para sa paglig-on. Dili pagbungkag, dili pagdiskurahi, dili pag kanang paghimo nimo nga maluya ka, but pagdasig nimo, pag-build up sa katawhan sa Dios og pag-comfort. Alright? No, gasa sa pagpropesiya. Ikaduha. Paspas ra ba kay ko? Daghan mo kita gisgutan. Muna ang importante kaayo nga mo catch up gyud ta. Number 2, gifts of tongues. Gasa sa pagsulti lain-lain nga pinulungan. No? Gift of tongues. The manifestation of the Holy Spirit is evidence through the gift of tongues, which is defined as the ability to speak in other languages that the person speaking has not previously learned. Unsa man ni? No? Kasagaran, and some of you, siguro nakadawat na ani, nabautismohan sa Holy Spirit and then nag-speak o nagsulti na og kanang pinulungan sa Holy Spirit. No? Ako kang gidasig nga gamita na siya kanang agasa kay mahimo pa na siyang mo increase tungod kay gikan na sa Holy Spirit. No? The gift of tongues, pagsulti og lain-lain nga pinulungan. Sa Acts chapter 2 verse 1 to 13. Acts 2, 1 to 13. Mo ni ang gihisgutan that on the day of Pentecost, no? Sa adlaw sa Pentecostes, dunay 120 ka mga tawo nga nagtapok, nagtigom diya sa upper room, and they were filled with the Holy Spirit, and they began to speak in other languages. No? Katubitang gisaad ni Jesus, yun siyang paabot lang, kaya akong ipadala kaninyo ang balaang espiritu. Og sa dihang nabaptize sila aning panahona, nagsugod sila sulti og pinulungan nga dili ilahang pinulungan sa espiritu sa Ginoo. Nabaptize sila, and they were together in one accord when suddenly there came from heaven a noise like a violent rushing wind, and it filled the whole house nga diin naa sila nagtigom. Sa Luke 24:49, Lucas 24:49, God promised they would be vested with power from on high. Kining nga gahom gikan sa balaang espiritu. Gisaad ni. Og sa dihang magsaad ang Dios, dili gid siya mopakyas. Amen ba? Iyagi ng ihatag. Iyagi ng pagatumanon. Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 verse 8 nagsulti na, but you shall receive power, no? When the Spirit comes upon you. Kabalo ang purpose of tongues, mga igsoon, ang katuyuan kaning tongues, the gift of tongues. Una is to have intimate fellowship with God. Una, primero, nga makabaton ka og suod nga pakigkauban sa Dios. No, so kung doon na nakaani, gamita pa ni, musuod pa ka. Kung wala pa ka nakadawat ani, desire, pangayo sa Ginoo, Lord, gusto ko ana nga gasa, gusto ko ana nga gift Ginoo. Gusto ko musuod pagdugang nimo. Ikaduha nga purpose, for personal edification. Para sa imong paglig-on sa imong kaugalingon diha sa Ginoo. Nagkinahanglan makagkalig-on gikan sa Dios? No? Kinahanglan yun ka ay paglig-on gikan sa Ginoo. And number 3, to edify the whole church. Paglig-on usab sa tibuok iglesia. Mao ni siya ang katuyuan sa speaking in tongues.
and to minister to the unbelievers. Magministeryo usab ni sa mga dili pa magtotoo kan Jesus. Alright, number 3. From gift of tongues, we go to the gift of interpretation of tongues. Pag-interpret, paghubad, pag-interpret. The gift of tongues together with the gift of interpretation of tongues equals prophecy. Okay. Sa diha bitang doon na bitang mag-tongues, no, mag-speak in tongues. Di man ta makasabot, 'di ba? Amen ba? Di man tayo kasabot na kinahanglan nga dunay mag-interpret, dunay maghubad. Sa 1 Corinthians chapter 14 verse 27 to 28. 1 Corinto 14 versikulo 27 ngadto sa 28. Listen. Minaw akong bagabasahon na iyon diri. No more than 2 or 3 should speak in tongues. They must speak one at a time, and someone must interpret what they say. But if no one is present who can interpret, they must be silent in your church meeting and speak in tongues to God privately. Importante kaayo. Kini nga church, nagapamuhat ani nga gasapod. Ganina when we worship, dunay nag-speak in tongues. After that, dunay interpretation. Makabaluta, makasabuta, unsay mensahe sa Ginoo, unsay gipadayag sa Ginoo, unsay pagdasig sa Ginoo. Amen ba? No, naani nga gasa nga nagapamuhat, no, interpretation of tongues. The possibility of interpretation of tongues enriches the gifts of the Spirit by opening the opportunity for the whole church nga mahimong mapanalaginan. Mahimong mabless ang tibuok iglesia, ang mga katawhan sa Dios. Pareho ang kani nga mga gasa, pagsulti og pinulong, lain-lain nga pinulungan og ang interpretation are basically intertwined from each other. Magpartner, magkuyog, na aron magapamuhat sa pag-inspire sa mga katawhan sa Dios. Amen? 1 Corinthians chapter 14 verse 5. 1 Corinto kapitulo 14 versikulo 5. Na iyon diha. It is for the edification of the church gihapon. Kini nga gasa para gihapon sa paglig-on sa iglesia sa Dios. Paglig-on nimo, paglig-on nako. And 1 Corinthians 14:13. 1 Corinthians 14:13 nag-ingon, you should pray for the interpretation. Mangayo ta o ganang magampo ta unsay hubad, unsay pasabot, unsay gisulti sa Ginoo. Otherwise, kung speaking in tongues lang na siya, wala na siya kanang meaning sa ubang mga tao, only for yourself lang, o private lang nimo. Nga naglig-on ka diha sa Ginoo sa imong espiritu to spirito dinha sa Dios. Pero kinahanglan og interpretation of tongues para sa paglig-on sa tanan. Amen? So kaning gasa, the gifts of inspiration, gift of prophecy, gift of tongues, interpretation of tongues. Kini nagapamuhat ni hangtod karong mga panahon. Tanan nga gasa sa balang espiritu nga atong giskutan ganina, nagapamuhat gihapon hangtod sa atong generation karon. Dili lang to kutob sa giskutan sa Bible, dili lang to sa Old Testament, dili lang sa New Testament, dili lang sa panahon ni Jesus, dili lang sa itong mga katigulangan sa una, but hangtod karon nagapamuhat. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga kini nga katong gibasa nato ganina, nag-ingon nga kini nga mga gasa gikan sa one and the same God. Amen. Ug ang atong Dios is the same yesterday, today, and forever. Amen ba? Ang atong Dios dili mausab. Kani imong tapad, kani imong asawa, kani imong bana mausab na siya. Imong sa leader mausab. Pero ang atong Dios dili mausab. Gamhanan siya sa una nga nagapamuhat, still gamhanan siya karon nga nagapamuhat. Amen ba? Palakpakan nato atong buhi nga Dios.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Alang sa pagtapos, kini nga mga gasa, kini nga mga gifts, ihatag sa Ginoo according sa iyang kabubuton. No? That is why gikinahanglan ang matag usa nato nga mutubo ta diha sa Ginoo. Mo grow ta to be God's Christ disciple, mga disciple sa Ginoo. Dili lang kay kutob ta nga kanang tigsimba lang, no, nga kanang naalang ka. Importante nga kanang mo padulong ka, mo grow ka, musaka ka sa level nga mo serve sa Ginoo. Kay kini nga mga gasa, ihatag ni niya sa mga tao, nga mo serve niya kay para man ni sa benepisyo sa iyang mga katawhan, benepisyo sa iyang church. Amen? Oh, that is why i-desire niya na to. No, we must remember that all these gifts, gikan sa Dios. Came from one and the same God and are given according to the will of the Holy Spirit. These gifts work together in harmony and does not contradict one another. Oh, these are given to help the church. These are given to help us. Aning katapusang kapanahonan, importante kayo. In order to receive these gifts, aron makadawat ta ani nga gasa, the fruit of the Spirit needs to control sa atong kinabuhi. No, gihisgutan nato last Sunday ang bunga sa Holy Spirit, diba? Importante kaayo nga kanang sama sa yun nga mutubo ta, mo-grow ta, mamunga ta. Dili pwede nga maghatag og gasa and then walay bunga sa espiritu. Ngano man, ma-spoil ang gasa. No? Kanang dili magamit sa insaktong pamaagi kung wala na munga dinha sa balaang espiritu. Oh, muna importante kaayo ang spiritual growth na to, mga igsoon. Amen ba? Doon na ba kay nakatunan ning gabi una? Oh, doon na ba kay nasabtan? Salamat sa Ginoo because the Spirit of God is here and I believe nga siya ang nagkisulti sa matag usa nato o kasing-kasing. Dili siguro ta right away dayon ning ani makadawat, moagi og process, magapamuhat ang Holy Spirit sa atong kinabuhi, but rest assured nga kita og nakabalo ang Dios sa gidesire sa imong kasing-kasing. Amen? Manindog tang tanan? Ako mong gidasig nga dili mo absent next Sunday. No, it will be our last Sunday nga paghihisgutan kini nga theme, no, knowing the Holy Spirit. Because next Sunday we will have sort of application, no? A sort of application sa ato ang the whole theme for this month, no, knowing the Holy Spirit, that we will get to really know intimately, personally ang Holy Spirit sa atong kinabuhi o mag-enjoy ta sa iyang presence. Ang maga-flow, it may be that the gifts of the Holy Spirit iyahang ibubo sa matag usa, no? So next Sunday, ayaw absent, be here and be ready for the work of the Holy Spirit. Let us lift up our hands in the presence of God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit, that you are here tonight, Ginoo. Lord, nagtudlo ka namo sa mga gasa, nagikan nimo, Holy Spirit. Naaman siguro ay mga first time pa karon nakadungog regarding ani nga mga mensahe, Ginoo. Na siguro nakadungog na sa una pa, familiar na ani nga mensahe. Lord, I just pray right now that your word will come fresh sa matag usa tonight, Lord. I pray, Ginoo, wala o kabalon, sana sila mga nahuna, na silang kasing-kasing, Lord. Ikaw lamang ang nakabalo, Holy Spirit. I pray, Lord, magtubo, Ginoo, mong pagtuo diha nimo. Malig-on mi diha nimo, Lord. Kini nga mga gasa, mag-flow ani nga church. Kini mga gasa, Ginoo, Lord, magapamuhat harmoniously ani nga church, Ginoo.
Lord, all for your glory, Lord Jesus. Not to us, but to your name. Salamat kaay, Ginoo. Lord, I pray for everyone that desires, Lord God, your gift tonight, Lord, I pray in your time, Ginoo, makadawat sila, Lord. Salamat, Lord, sa mensahe karong gabi una, Lord. We give you all praise. We give you all glory. In Jesus' name, Amen. At hatagang kusog ng palakpak ang Diyos. Hallelujah.